na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag-tigi. Nagdagay daing tubig. Ipakita ka na ko kung kinsang mga kaaway nga nagsingabot. Ipakita na ko karon dayon. Hoy! Hoy! Amaw ka man katiking. Anong ni ka? Ha? Ikay niyo! Ako niyo! Ikaw! Ikaw man niyo! Binadwa kayo nakita! Karing ako alos pa iya! Natakdan ko na mong amawa ka. Pawa niya! Ay kong balda sa kong gibuhat. Pawa na! Duta tayo ko nga! Bisag pahawa ko karing ako alos! Huwag yun kayo makitaan sa nagdagay na yung tubig! Tanawa! Huwag yun ni gunok ang imo! Nagdagay na yung tubig! Duta bang upawa? Wa patingal sila magkapaduol sa dagat. Ay, unsaon man ni nato ay wasay nga makabuhi ta dinhe. Naghuna-huna ako na eh. Ginoo! Palihog! Buhi mi diri Ginoo! Palihog Ginoo! Palihog! Gahuna-huna yung ko na. Kinahanglan kitang duha ang magulahuna, oy. Ay! Ay, kahugat ba ya inipisi nga gigapos na to, ay. Daan pa yun lagi ko! Dili bago! Ha? Daan pa ko! Unsa naman sab na wasay? Ay! Binuang na sab na. Sa binuang! Ingon mang kadaan, di bag-o. Dili bitaw! Dili bitaw bago! Daan yun tirang daan pa ko! Nga di gid kasaligan tos Lucio! Naglos-los lang dako! Unsa kay tumong ni Lucio! Nganong giingon man ta niya ini! Ongo! Vampire tos Lucio! Galus-los lang tong tawahan na to! Kon maon na, ala oy, lapaon ta. Day! Anak yun lang ay hala! Ala dili ko palapa! Day! Di ko paghuwag dugo! Day! Ikaw palapa! Day! Palapa! Ha? Palapa! Ay, unsa goy ako? Amaw ka man ka ha? Ay, lapa! Kung malapa man ko, i-apel na lang ka, ay. Ay! Ay, pero, ay, wasay. Si Inday Laura sila, si Inday Laura, mamilis po to sila. Hosto na Iran! Ay, Hosto! Amaw! Ah. Amaw yung kaay. Ano naman? Ayaw kong sagiti kay maigking ko ni mong wasaya ka. Ay! Kiwa! Kiwa! Kita man kaskawa day no! Ay, ay! Kita mo lang, naunsa ka man, nagbaga pa man kaning ilawom anak wasay. Ah. Paminaw ko wasay, Nagbaga. giandam naglosyo aron ta itog Saudiha. Oo, unsay kita ya itong sao. Siya ato ilunod anang kawa day. Oo, senda ko. Ay, unsaon man lagi nato, ne, nga ginapos man ang atong tiilog atong mga kamot. Ligid ko sa daha. Ha? Ligid ko. Usab ko ligid paingon dias may kawa ha. Ha? Oy, mag-unsa magkasabay dakong kawa, oy. Lagi ka mo ligid, ha? Mapaminaw ko, init yun kaayo na. Tanaw, ha? Bukal man gud Tanaw, daw, tanawa, nag-aso-aso man Sige gani. diha, tanaw ha. Muligid ko paingon diha Ala, makabuhitan kaya, na. ay. Paboro to na ko kuntian ha nya din muligid ko ha. Ha? Boro to kuntian ha. Kana ba dai ha muligid ako ha, papaligid. Wasay! Ligid wasay ligid. Hala, oy, si Wasay murag tansa niya ni Kariri paingon sa may kawa. Mag-unsa magka si Wasay diha sa may nagbukal nga kawa. Oy, Wasay, pagbantay ha, kay malapuaan ka. Hulong! Nganong yamang tanilusyo? Dinhi na lang kitang dapita. Musod kita niya ng langob, Laura. Dali, sunod na ako. Kinuo ko, anak mi di sa sud, diha sa ilam sa dagat? Laura! Ngano ka naa ka pamandihan? Dali na! Oo, nilusyo. Lagi ka may mutang na. Pinagunaw na sila kau sa kong asawa. Asal ka sila paingon. Kapi na. Sige lang ko bang akong dukhan nga nagunahuna ni Laura.
Ay, hala! Hala! Nakabuhi ka na kus gapos! Nakabuhi na yung ay! Ninduta ilikid-likid magburot akong tiyan, oy! Gamit kayong kayo nga mo, akong giputol sa gapos akong kamot! Ang akong tila, ato akong badbadas gapos, badbad, Apo, ayaw na, badbad ng gapos! Badbad na ginoo! Na badbad na ginoo! Nabuhay ka na, Oh, Wasay. what the? Balin ako din sa What na irang, what? Yun na pa, unsa man din naskawa, di ay nga, nagsigip na nagbukal, mura maniglana. Why? Oh, hala! Mga hala! Uy, kalabira ang gilatan! Hala! Nitingog ang kalabirang nga naskawa. Ay, unsa man ni Ginoo? Ngano ni Ginoo? Ay ko hadlok ka. Oy, wa naman ko mahadlok. Wa man ka madlak. Wasay day mo nga. Ay, Ako di si Sangra. ay Ginoo. Nagkikila-ila na kong kalabira. Kuya, wag ni mo. Sanggot ka. Unya, ako wasay ko. Sus, pirti din na itong mga haita. Prendeta, wasay ko. Bukman ka ni mo wasay ay. Ay, muri- Kidhati. Ibog, oy, mo gidangat ni kidhat na bang kalabira. Sama na ay! Sama na igat kang kalabiraha ka. Minyo ka! Babae di kang kalabiraha ka. Diha na ka ay. Nga mo tubay mo ko nimo. At tama na. Ay, gigunitan ko. Ay, akong purol. Laigi kag toyo ha. Laigi imo toyo ha. Nang ilawang gispurol imong target ha. Ay, kalabirang, ay kamot, kalabirang kamot ang nigunit ako. Kadaganag bukog anas kawa. Uy, buhi ko kay mahobo ni oy. Ay, kugunite. Oy, mainat kita. Mainat na day. Ay, bastos, ay ba. Bay ko. Mahobo na. Nakita ng tinaguan. Nakita ng batikon. Mas lagi wasay. Ayaw na, day. Ano kika? Oy, ayaw, ay. Ay, naghilap din. Batikon. Ang batikon. Ay. Nagunitan. Irang. Tabang na irang. Ay, maputol ni. Ay, kalabira. Hala. May nagsigit. Iingon sa nasa ilahom nagagikan. Kisam katuting. Noong hula ko lang kakato. May kasikas. Ako kang pagitahon. Natuog naman ang bata sa kwarto. Susihon ko kung sa kato ako na doon. Mga kasikas ni mag-uhay pa lang. Nganong ani pa man kita dinhi ni Lucio? Anong ani ta dinhi agi? Ngalisod man kay kini agian. Mas maayo din hing agian, Laura. Dili makamatikod ka nato ang imong kaaway sa dagat. Ug sa utlanan nining atong gisubay, Laura, atoan naghuwat ang imong mga ginikanan ka nato. Mao ba? Madunahan ako ug mainila unya sa tibuok kalibutan. Tungod kanimo, Laura. Ni Lucio, unsay imong nahimutan? Unsa? Nahimut ka na ako? Oops. Oo. Kaysa akong tanaw, dili ka gyud makamaong muda niya ng so nga imong gida. Nakita ko manggod ka ganiha nga sa dihang wa nay siga ang imong so, imo kining gitayhop. Laura, kung mapaong gani ang so, iwarawara ra ka na sa hangin, aron mo siga pagbalik ang so nga imong gida. Kining akong so na lang yun ang naghatag o kahayag. Ug dili pa kiniigo, ay tanawa, napaong na gyud ang imong so. Iwarawara ka na. Kinahanglan nga muhayag ang palibot aron makita ta kung unsang mga mananapa ang musugat ka nato. Nahadlo ka ba? Ha? Husto, nganong dili? Gamiton ko kining akong kahom nga makamugna og kahayag dinhi sa ilawom sa langog. Ayaw paghunong sa paglakaw, Laura. Onoy, pero kinahanglan mo hayag ang palibot ning langog nga atong gisubay ni Lucio.
Simba ko og dili ta makabantay sa mga mananap nga mudas magkanato. Og may daotang may tabok kanato. Kita na hinuon ang malaot. Og dili ko na maluwas ang ako mga ginikanan. Ang ako mga kamot. Kinahanglang muhatag ka og kahayag. Kinahanglang muhatag ka og kahayag nga maong mahimong among iwag dinhi sa... Ayaw gamita ang imong gahom, Laura. Nay Lucio! Anong imo kong gipakgang? Padung na utang mo init ang akong mga pad! Dili maayo mo gamit ka sa imong gahom, Laura. Tungod kay wa ka mahibaw ug unsaon kini sa paggamit. Naibaw na kong mugamit ininoy. Akong nasaksihan kung unsaon ko kini sa paggamit. Muwish lang ko. Og mahitabo na. Og wa na kin magkinahanglan nga makikita pa ko ni Gia. Laura! Noy, kinahanglang may kahayag sa atong agian. Kay simba kog dasmagan tagkalit sa atong mga kaaway, maglisod ta sa pagsukol nila. Laura! Intaon patuo ka nako. Dili ka mo gamit sa imong gahom. Tungod kay adunay labawng nagkinahanglan niini. Kinahanglang bulto pa ang imong gahom nga ihatag sa nagkinahanglan niini. Wa ko makasabot. Basta tumana lang ko. Kinilang ang so ang atong gamiton aron may makahatag og kahayag sa atong agianan. Iwarawara lang kana sa hangin ang damong so og di pa may daghan kung gida. Dili kita mahutdan. Mupadayon kita sa atong lakaw, Laura. Pililhon ang matagutlo. Dako na kinimaya. Doon na ba dahil underground? May kwarto nga nagkang putana. Ako kang liliyon. Maglibaw na sa mga balhibo ni Baya. Huwag mo bisuga. Kandila lang ang nasa palibot. Buhay naghahatag o kaya. Diyan ako sa tumod. May tao ba na sa sod? Doon na may tao? Umibitingo ka. Musod lang ko. Hinayon kong busog. Kinipultahan. Utal, nagkang alam ng kaan. Ana, makita ko na ang tibok soda. O, kadagang imahin sa mga santos din sa soda. O, ang Santo Cristo, giugbok nga binali. Ang uban ni ini ana sa ubos. Sinilusyo, nakakita ko nga buso din sinilusyo. Nga sa ato pa, siya ang niampo ni ini. Kung mo ka na, dili Ginoo nga naa sa langit ang iyang gampuan. Ginoo ka kuyog na maniya nga ko asawa, si Laura. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!